Gipaniguro sa Department of Health nga walay lockdown tungod sa Mpox. Samtang mibahad ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Subo nga gukdon ang magpakatap og lockdown scare tungod kay dako kining bakak. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Gihupay sa Department of Health ang mga espekulasyon nga base na dunay lockdown nga mahitabo tungod sa kaso sa Mpox. Mato ni Dr. Joshua Brillantes nga dili mahitabo nga dunay lockdown tungod kay dili man pinaagi sa hangin ang pagtakod sa virus, kun dili pinaagi sa pagsaghid sa isig kalawas sa mga tao. Mausab kini ang giklaro ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia kinsa miisip nga isolated case ang kaso sa Mpox ug matambalan na usab. Dili ta kinahanglan magpanik, no, because ang Mpox nga nag-circulate diri sa atoa ang gitawag nila nga clade 2A, which is mild ang symptoms. So maayo ra gid ni siya nga maayo dali within a period maski hindi siya tambalan maayo siya. Naay daghang claim nga about mag-lockdown, dili kinahanglan na. But it is also not proper nga we scare people because the last thing we would like is people to panic. Samtang nakabot sa atensyon ni Garcia ang giingong fake news nga mikatap nga dunay lockdown tungod sa Mpox. Iya kining ipaimbestigar sa NBI aron mailhan og papanubagon sa gihimo nining salaod pinasubay usab sa due process. We will ang kamao magid ani ang NBI magid. So we will ask the NBI to investigate mga ingon ani. Just so that it will also serve as a deterrent to people nga magpataka lang og ingon ana ba. Gidugang sa DOH nga ayang mag-amping karong panahona ug kinahanglang ipatigbabaw ang kalimpyo kon mamahimo magdala lang og kaugalingong mga utensils kon mangaon gawa sa balay kay dako sab ang posibilidad nga ginamit unay hakapan nga butang sa taong adunay Mpox mausab ang hinungdan sa takod. Kung naay symptoms, no, especially katong naay mga skin rashes inana or katong dili katong mga labag-labag lang kun dili kanang murag butoy-butoy gatapok-tapok dapat moadto na sa mga health centers. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.